dili na sad ni bag-o nato kining maong ebanghelyo diin si Hesus miingon, ayaw mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi didto sa langit. Store up treasures in heaven. Lingiyay mong tupad, inaduna na kay treasures in heaven. Pangutan ako, no? Inanana ka dito'y nanakay kuan imong bahandi sa langit. Kanus aman ta makatigom og bahandi didto sa langit? Saan man? Kung magsige mo palit og slat dinhi sa yuta. Maura gyud na. Pasabot hutda og gamit ang imong bahandi dinhi sa yuta sa mga Diyosnong buhat, sama ng pagpamalit og slat, pagtabang sa imong isig katao nga nagkalisod-lisod, pagtabang ana mga kabos aron mo arang-arang ang ilang kahimtang, ug uban pang mga buhat na gitawag natog works of mercy and works of charity. Kana mo yung atong buhaton. Nya mao na gini atong buhaton, do na dayon tay treasures in heaven. So kaning tanan nga namalit og slots dinhi sa ato karon simbahan, sukad pa atong 2020 nga nagbaligya tag slot hangtod karon, do na namoy daghang bahandi sa langit. Ato silang pakpakan. Salamat kayo. Pero kamong wagi palit-palit og slot or tihik kay mo palit og slot, pero siging tigom dinhi sa yuta, pautang pagyod, mag pa 5-6 pagyod, ginansya ra gyud gihuna-huna, kamo maoy pinakapobre nga tao dito sa langit, og di mo angayang pasudlog langit, mao nang adto ra gyud mo sa impierno ibutang. Kay matod pa ni Hesus, hain ganing imong bahandi to ang imong kasing-kasing. Unya kun wa kay bahandi dito sa langit, ang imong kasing-kasing wa dito, hain man ang laing lugar to ara gyud sa impierno. Mao na ang nahigugmas kwarta padong ra gyud nas impierno. Salamat, update lang tamo sa mga dunay mga treasures in heaven. O gusto pasad mong naapamoy treasure in heaven, hala, padayon mo palit. Atong SBF dag para sa atong kumbento na natay halin nga 26,287 slots, na apay 33,713 ka slots na available, tag 500 pesos per slot. Nga doon nasa siya 16 slot challenge nga tag 8,000, na nasa 69 ka 16 slot challenge nga atong nadawat. Nga ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD na nasa tayhalin 2,640, na pay 3,360 nga available, tag 1,000 pesos per slot. Niya nasa tay 20 slot challenge in reference sa akong ika-20 katuig sa pagkapari og mga adlaw. Nasa tay 4 pa kabuok ang ni appeal sa atong 20 slot challenge. Sige, ato ni silang pakpakag usab. Salamat kayo. Nganong dugay makining nahalin ang 6,000 katag 1,000 kaning MMHD? Nga naman, tungod kay kadaghanan nato gusto yung mutigom o kwarta din hisyuta, nalimot ta nga ang tinuod ang bahandi tuwa dito sa langit. So hinaut unta, so good karon magsige na tagtigom og bahandi dito sa langit, mamalitag slots mo na ningon ko ninyo, kinsa tong ganahan mo celebrate kuyog nako o kuyog namong 11 kabuok na giordinahan atong June 22, 2004. Hala, palit mog slot dinhi 1,500 ra gid inyong paliton.
makadawat na mo bahandi dito sa langit. Si Saint or San Luis Gonzaga, batanon pa kay siya, gi-invest na niya, gibiyaan niya ang iyang dato kayo nga pamilya, ang iyang share sa ilang wealth nga kalibutanon, iyang gihatag siyang igsuon, ug nipuyo siya isip relihiyoso sa Jesuit community hangtod siya namatay. Anugon unta kayo, no? Kay bright, talented, buutan, dato, pero nasakit tungod kay natakdan sa iyang giatiman nga mga masakiton. Anugon kayo, makaingon kita, adaghaman din maghilak-hilak, maayo unta nga akong anak, Pader. Sus, anugon in taon kay Pader pagkabuutan raban niya akong anak. Ang atong kabalakan nga mamatay kana mga buangon, pero kanang buutan ipapatay na, papatay. Kay daghan na kay nag treasures in heaven, pero kanang mga buangon nang sigilag mga tapulan kayo nya, mga kusog kay manglibak, mga igihan kay tanan anang ilang mga yuta, mga hakog kayo anang ilang mga kabtangan, mangilog pa na mga yuta sa laing silingan, hasta pakarsada, parkingan anang ilang mga sakyanan, mga private cars nila, ilang iparking anang public places, mga way batasan. Kana mo'y atong iampo nga dili unta mamatay hangtod mabag-o. Di ba? Sige, ingna imong tupad lingi Ang di mo lingi mamatay. Ingna imong tupad, ingna angayan na kang patyon. Ingna kano? Ingna ba ina angayan na kang patyon? Nya moingon ganing dili pasabot ana hangol na siya, hakog na. Wa na'y bahandi dito sa langit, kaya ang iyang kasing-kasing nias kalibutan. Pero kung ang atong kasing-kasing tuas langit, o di na kita mahadlok mamatay. Kay where your treasure is, there your heart will be also. Mo na si mga santos, ang ila yung gipangandoy ani nga mamatay. Di ay atong gihisgutan diri sa unang pagbasa, usa ka ambisyosa kaayo nga inahan si sa to Atalia, iyang gipatay ang iyang anak nga hari, o gipamatay niya ang mga anak sad sa iyang anak ay sumusunod tong hari. May gani kay nakaikyas nga usa nya ni hari dayon siya, yao nagrayna dayon siya saging harian. Purtigid niyang pamatay sa mga tao aron lang gid siya mahimong rayna. Unay pa niyang iyang kaugalingong pamilya og patay. Unsa may gisangkuan niya? Gipatay sad. Wa gyud kalipay ang iyang kinabuhi. Kini karong nagsigig gubat, kini gasigig gubat. Wa sad ni sangkuan, mga matay ra sad ni sila. Nya anugon kay ilang kinabuhi diri sa kalibutan na spend sa ilang kasuko o kanang gitawag natog guilt, kay daghan kay kinabuhi na nga matay tungod aning ilang garbo. Kining ato mga leaders nga nagsigig desisyon bahin aning gubat muragyog nakadesisyon nga ila ang kalibutan, no? Kamo oyon mo anang gubat, makigubat na ra ba kuno tas China? Giilugan mo lang ganis armas ang atong mga navy sa Coast Guard nga mura man nagbarangay tanod sa dagat. Giilugan lang. Makigubat ta, pagkauwaw lang ta. No? Garbo ba? Garbo. Mura kunuhay tag mga maayo kayo. Di na lang ta maghilas-hilas. Matod pa ni Hesus, ug ang usa ka hari nga naay napo kalibo ka sundao sulungon sa usa ka hari nga naay pila to 30,000 ba to ka tawo sundao, iya usang bana-banaon kung makasustenir ba siya, ug dili gani magpadala na lang siya invoy aron makigsabot-sabot sa kahusay
kana may importante magsabot-sabot tayo dili ta magsigig pangambisyon pangandak anang gubat aw naa man sa gina nato nung batasana kita mga Pinoy mga isog kayo ba wara bay ikabuga no isog dayon nya way ikabuga bitaw daghan kay na nato ako di ko matras nimo inig ambot ng kis panahon maghilak-hilak dayon wa na daot na karon nya nasad ni adapt na sa taning balaod nga absolute divorce hapit naman na ma-approve ang absolute divorce unsa man okay mo ana dili na hilas biya ninyo kung ang inyong anak nga naminyo sigihag kulata sa iyang nabana kay tungod lagi kay adik ang iyang bana sigihag kulata unsa imong i-advise sa imong anak nga babae 14 taong bunog hapit kada buwan naglagom ang naong ug ang mga bukton unsa imong i-advise divorce o pagpakamatay para sa imong bana sige ikaw karon ganian ni simba dinhi og minyo ka sigihan kag kulatas imong asawa or sa imong bana or imong asawa na ilaing laki sige pangabit og laki mamabdos para bagyod nya ikaw bana unsa imong i-file niya absolute divorce or till death do us part sige hilas-hilas lang mo nindot ng absolute divorce nindot na para sa mga tao nga muadtog impierno bitaw para sa mga tao nga ang gimahal ang ilang lawas dili ang kalag para sa mga tao nga ang ilang gitahod mao ang balaod sa yuta dili balaod sa Ginoo para sa mga tao nga ang ilang gimahal mao ang bahandi sa yuta dili ang bahandi nga langitnon para sa mga tao nga ang katagbawan sa lawas dili ang kalimpyo sa kalag mao'y gipangita nindot ng absolute divorce muna kining tanang mga proponents ni ining absolute divorce ug ang mo-approve ni ini they are destined to hell if they do not resolve to renew their lives bisag kinsa nato dinhi bisag ako pare nga magmahal sa atong kinabuhi kining atong lawas ako magsikog higugma aning kolekta nya mao gina higugmaon akong kolekta destined to hell na gyud ko ana mo na nga akong gihigugma ang slot ra gyud nga akong ibaligya ngano man kay ang slot specified naman na nga idapat sa atong project di man na para sa akong bulsa ug ako sad mismo mopalit sa kog slot muna kamong nalipay nga mo 20 na ko katuig labi na gyud mong nalipay nga nahimo kong parish priest dinhi for the first time as parish priest dinhi sa San Vicente Ferrer Parish Liluan hala palit mog slot 1,500 rani pero moingon gani mo ayaw oy kay ako paning ipalit og sakyanan ako paning ipuno sa akong mga budget para sa gadgets ipalit pa rin ako og mga bagong sidina bagong sapatos ako rabating klase na baron akong ipalit sa akong mga anak inana mao na inyong rason inyong ibugti bisag naa gid ta mo'y 1,500 di lang gid mo mopalit alaot kay mo mga naong ayun ka pader magpakonsensya man sa ka adili man ipakonsensya real talk man ni siya in the spiritual sphere kay lagi niingon si Jesus where your treasure is there your heart be nya asa mang inyong heart karon naa sa imong balay nga imo jung gitigumag maayo naa sa imong sakyanan naa sa imong sinina naa sa imong savings naa sa imong negosyo naa diha imong heart onya og makalit kag kabangga karong gabi or makras ng eroplanong imong gisakyan nya mamatay ka unsa may mahitabo nimo ang imong
sakyanan, ang imong balay, ang imong sinina, ang imong savings, makapasod ay na nimos langit diay. Ha? Tubag. Pero mupalit kag slat, mutabang ka ng imong silingan, nga wa gitaw gikaon, pailisan na nimog atop ang busloton kay atop sa imong silingan, nga pobre kay tanan, ting-uwan na rabaron, tagatuhod na sa ng tubig des ilang sulod sa ilang balay, di na sa nakatuog, og imo nang buhaton, unya maigo dayon ka skilat kay sige na magpangilat, mamatay dayon ka, asa man ka padong, impierno, langit. May maday mong mutubag. Yang anong anha magitaan ng mga kalibutanon butang. Matod pa sa ato dinhing tubag sa Salmo, ang Ginoo mipili sa Sion nga iyang puluy-anan. Unsa maning Sion, ang templo sa Jerusalem. Unsa man ang templo sa Jerusalem, simbolo sa ilang katilingbanong pagsimbas Ginoo. Pasabot ang simbahan mao di ay ang puluy-anan sa Dios. Nya kun mopalit mo slots para sa atong simbahan ug motabang sa mga membro sa simbahan nga nagkalisod ang kahimtang diha sa inyong palibot, kana magpuyo ang Ginoo diha kanimo. Ngabtang ako dinhi magsigi sa kog palit og slot ngano man gusto sad ko nga ang Ginoo mopuyo sab diri nako. Ang atong mga santos gipuy-an sa Ginoo ilang kasing-kasing, wa na gyud mahadlok nga mamatay. Pero ang atong mga tao karon, mga dagko kayong dato sa kalibutan, mga powerful kayo, labi na ni atong mga political leaders, sus, ambot unsay gapuyo silang kasing-kasing nga purti man gyud kapalaaway, sige mangyong gubat, sige mangyong pinatyanay, kanusa pa ka ni sila mutanaw sa tinuod nga kasakit nga gibati ros kalibutan, kanusa pa ka sila mutanaw sa tinuod nga solusyon aning atong problemang kalibutanon o lokal nga problema, nga ang tinuod nga solusyon naara sa Ginoo, naas paghinatagay dili sa pag-inilugay. Testingin anyo dito sa inyong mga lugar. Ako daghan naman kog lugar na adtuan, naagi mga lugar nga maglisod gitag-agi tungod anang daghan ing parking dias karsada atbang-atbang. Hinimo ra bagid na sa buhis sa mga tao kanang karsada. Unya ang muangkon pipila lang ka tawo, mga isog pagyud pista nang moingon nga gialsahan na diya. Amo ning lugar ni kinsa man ka maghawd-hawd. Ana ba? Nya mura ra bag mo igahimos karsada? Tingali nakatampog jutay buhis, pero di tingali ang katusang ilang natampong buhis nga gigamit diha anang paghimo ng karsadaha, ambot equivalent ba katos kantidad sa ligid sa ilang motor o sa ilang multicab. Nya ilan na nang angkunon ang usa ka space, sumpayan sa dito spikas, sumpayan sa dito spikas. Ang muangkon sa gitabangan og mga hapit 50,000 ka mga magbubuhis or 100,000 ka magbubuhis gitabangan og himo nga daan, ang muangkon tagutlo ra ka tawo, tagupat ra ka tawo, himuon nilang parkingan, tabon-tabunan pa nang ilang mga tabon sa sakyanan. Isog pa kaayo kay ila kuno nang yuta sa una. Saan naman nahimo naman ang karsada, imo pa ginang yuta, hinatag na sa akong mga uyuan. O niya, gihatag naman na, imo pag inaangkonon. Hilas kayo ba? Niya, magsige ra bag-agi nga tuslaing yuta. Magsige ra bag-agi daan ang ilang sakyanan from north to south sa Cebu. Niya, kanang ilang giagian, kinsa man na, mga yuta sa nas, mga tao nga nang hatag, aron maayong pagkaagi ang publiko. Niya, kusuki kang moagi diha. Niya, dito sa imong nataran, di ka paagi, kay imong yung alihan. Ako lang ning specific og sulti kay niya na dinhi sa atong palibot ng klasihas mga tao. Og dili lang dinhi sa ato sa parokya, niya na sa tibuok Pilipinas ng kinaiyaha. Wa na dito sa mga nasod nga nindot kay karon. Adtog Japan naabay mo parking sa public road. Adtog Singapore nga mga nindot kay nga mga nasod in terms of their economic situation. Abisag mo adto kag Amerika, tanawa dito nga abay mo parking anang naang mga public roads.
Na? Ha? Awa man sa mukha adto, so ayaw magpagkuhan sa mukha adto dito. Ako, nakaadto man ko dito. Ikaw, imo sa tapangutan nun, pero wala mamikaadto dito. Aw, kamong nakaadto. Adi, kuha na las Google. Naman las Google, makaadto naman ka bisan asang nasod. I-click sa Google. Nya tanawa, ing na Manhattan. No, sa man diha, New York. Tanawa ila mga public roads na abay nagparking. Og na may ga-parking, kana nga lugar, dili na agianan. Gihimo ng parking area. Ana, no? Labaw na gyud mo adto kag Singapore, adto kag Japan, adto kag mga Netherlands ug uban pa. Oy, sus, limpyo kayo ilang daan. Wa magani upo sa sigarilyo. Dinis ato, butik lang di adapling. Ikaw sa man ang imong gipangyaw-yaw pa doon sa may kalabutan ana. Tungod na resulta na kaya ang atong gihimong bahandi ni as kalibutan dili ang langit. Kay kung langit ang atong himuong bahandi, kusog itang muatiman sa panginahanglan sa kalibutan. Ang tao nga mga balaan nagatiman, naghatag og kalimpyo sa palibot. Ilhan nimo basta mga balaan ang tao kay ang ilaan ang palibot limpyo. Limpyo gyud, husay, order. Bisag pobre, limpyo, husay. Pero kana mga tao nga ang kalibutan mo ay gikuan, mga yawanon kay tanan, hugaw kay na sila kuan, na ay magsunod sa ilang agi. Labay kay labay lang na sila, dunay magsunod. Kanabita din ato lingkuranan, na ay manimba din pamilin lang diha, usahay mineral water, mga chewing gum, ipamilin diha, mga poto sa kindi. Nya pagsuod nila, porting limpyuha ana, bisag abugan nila, daginoto na tugpapha, binlan lang mao na ang pasabot ana dunay ni simba nga yawanon. Kay kanang yawanon hugawan sad na, hugawan kay nastanan. Mabda na ako, sorry to tell you, mo judge na gyud dayon ko kanang babae nga magpakita-kita ng iyang dughan, iyang pusod, iyang legs anhas publiko. Ang ako gyud dayon anang mahuna-huna, hugawan kay ning bayhana. Og tan-awon ani mo dito siyang kwarto, daghan kay ito mga bulingon wa malabhi, katag lang ng agi. Wow. Pero kanang babae nga may kay musulob, ya tinabunan niyang lawas, formal nimo tan-awon, limpyada sad na nga pagkababae. Ambot lang ka basig na sayop ko. Doon na naman ko'y giobserbahan ana. Nakita gid nako ang kamatuoran. Kana mga siksi kayo, kana mga nindot kay tan-awon, nga siga kay mga panit, nga ris gawas, adto ang ilang kwarto. Tos balay, murag nag nangumbitay mga kwaknit, mga murag na nagloko nga mga bitin, wa mahipos. Oh. Ambot di tingali tanan, pero kay ngano man, kana palanggaan ilang sinuloban, yawan-o na ang ilang kasing-kasing. Where your treasure is, there your heart be. Yawan-o na. Kanang nagtabon silang lawas like Mama Mary, nag-promote na og purity, nag-promote na og virginity, nag-promote nag holiness, then di sad sila ka-afford ng ilang mata magsigig tan-aw na mga hugaw kanang nagkalat lang diha sa kilid. Makakita day na sila unsay angay limpyuhon. Panagsar jud kakakita ng mga tao nga formal kayo gisulob, may kay mo respeto, Dios non kayo nga hugaw ang ilang palibot. Ana.